Sa wala pa ang State of the Nation address ni President Ferdinand Marcos Jr. usa ka labor group na ang nagpahigayon og peace rally sa General Santos City kung asa nagpanayag kini sa ilang mulo sama sa di paigong minimum wage ngadto sa mga trabahante. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Bit-bit ang mga placard. Nagpaygayon og peace rally kining pipila ka miyembro sa usa ka labor group nga sentro ng mga nagkakaisa at progresibong manggagawa kon Sentro Socsargen sa kadalaran sa Central Public Market, General Santos City, Lunes sa buntag. Tumong niini ang ipadayag ang ilang mulo ngadto kang Presidente Ferdinand Marcos Jr. Una ang 4th State of the Nation address niini. Usas sa mga mulo sa maong grupo ang dili paigo nga minimum wage alang sa mga trabahante base sa ilang kasinatian. Dili kuno balanse ang kita o hago sa ilang pagpanarbaho. Busa panawagan nila kay PBBM na paspasan na ang pag-aproba sa 200 pesos wage increase. Sa pagkakaroon sir, imbalance kayo ang hitabo. Wala manay politiko nga nibarog ani 430. Bisan kinsang eksperto nga ekonomista ang maglingkod hisgutan kung pila ang magastos sa katrabahante o isa ka leader sa pamilya nga masustina ang iyahang pamilya. Dili gid siya tama sir. Si PBBM nga tan-awon nga ma-elevate ang kahimtang sa tanan mga uri manggagawa gikan sa kapobrehon. Tunasab kinay panawagan kalabot sa taas gihapon nga presyo sa mga palaliton. Ako mismo maghangyo sa tuang presidente. Kung mahimo unta, maghimo silang balaod nga pababaon ang basic commodities. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, 1 Mindanao.